Police Regional Office 10 giklaro nga dili cocaine ang ilang nakuha sa usa ka bypass operation sa milabayng semana, subay na sab sa resulta sa eksaminasyon nga gihimo sa Regional Forensic Unit sa PNP. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Unang migula sa report sa Police Regional Office 10 ang pagkasikop sa duha ka mga high-value individual kinsa nakuhaan og 200 grams sa giingong shabu og 100 grams sa giingong cocaine niadtong adlawng Sabado sa usa ka buy-bust operation sa Cagayan de Oro City. Apan human migula ang laboratory examination sa Police Regional Forensic Unit 10, nasuta nga dili cocaine, inay shabu ang sulod sa mga dagkong pakete nga na-recover gikan sa duha ka mga suspect. We need to correct that news kasi accordingly nung nasabi na cocaine but still ang pwede pong magsabi kasi niyan kung anong klaseng droga yan yung result ng laboratory natin. Okay. And it was found out na hindi po siya cocaine, shabu po siya. Pagpasabot sa opisyal nga dili maapektuhan ang napasakan ng kaso sa mga dinakpan tungod magpabilin gihapon ng ilang kalapasan sa RA 9165. Samtang gibutyag sab sa opisyal nga anaa na karon sa restrictive custody sa PNP Special Operations Unit Drug Enforcement Group si Sergeant Artags, ang pulis nga usa sa mga target sa usa ka anti-drug operation nga gilusad sa PDEA 10. Dili pa lang dugay, apan nakasibat kini niadtong tungura. Napakasakit na itong mga kasamahan natin magre-retire na lang nga, gumawa pa ng mga ganyang bagay. Kung mapapatunayan later on na talagang sangkot sila diyan, sayang po yung benepisyo na matatanggap sana niya once he retired. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.